na isa ka tao nga nagbaktas. Sensa ko na niya. Layo pa kayo, naghinay-hinay siya kayo. Nagtuya-tuya lang ang tulay. Laban diya, napakasto nga. Kala! Buban pa ka na mo! Nabuban pa ka na mo! Masawal na lang siya! Dagan! Daganan pa dyan. Daganan pa dyan. Sige! Ay, kabala ka, di ba? Hulog ka kay mulutaw, rabi ito. Si kuya ba? Kala! Grabe ka struggle na kuan tulay. Buban pa ka na mo!